The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. We live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon aron kita masibo gayud sa pamaagi sa Dios. Kita ang mga magtotoo, gimanduan, nga atong susihon atong kaugalingon kung ba tayo mga sala. Kay kini maong mga sala nga atong nabuhat, kini mahimo lamang babag. It will become barriers to our study of the Word of God. Busa gikinahanglan nato paggamit sa principle of 1 John 1:9, which we call the rebound technique or the recovery technique. 1 John 1:9, nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higalang wala pay kaluwasan di sa imong kalag, ikinahanglan ang imong gamit niya ng imong free will, kabubuton, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. So, sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa mga kausap pa sa imong pagdala ka namo ni napita, niining adlaw aron kami magapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Ubani kami karon sa among pagtuon sa imong pulong, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo o tangtanga mga babangan niya sa mga nauna. Aron kami makapunting lamang sa imong ikatudlo ka namo niining adlaw. Salamat ning among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, o sa ato mga igsuon diyan ni Kristo.
Once again, nanianusab kita sa atong panag-uban o uban sa atong bukas nga pangunahuna, padayon kita sa atong spiritual momentum. Ning adlaw adun tay lain usab nga hilisgutan bahin kini sa the Doctrine of Sanctification, ang doktrina sa pagbalaan. Una sa tanan, ang matag magtotoo ni Ginoong Hesukristo gimanduan sa pulong sa Dios sa pagtubo diha sa grasya ug sa kahibalo kang Ginoong Hesukristo. 2 Peter 3:18. Now, diha usab sa 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 2, nagaingon kini sa in English, as newborn babes desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. Now, ato nang nakita ang tulo ka ang sa espirituhanong pagtubo sa matang magtotoo. Namely, baby believer, bata pa nga magtotoo. Gitawag kag bata, gikaamgid kag bata sa imong kahimtang. Bago ka pa man nga naluwas, so you are a baby believer. Mao na imong unang angang. Kung sa imong pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos, agig sunod niya ng mando sa 2 Peter 3:18, then ikaw makakabot niya ng ang sunod nga ang gitawag nato og ang sa hingkod, adolescent. So, ayaw hunong diya. Padayon gyapon sa imong spiritual momentum. Pagbuylo sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Padayon kas pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios, o ikaw makakabot diyan ang ultimate goal sa matag magtotoo, which is spiritual maturity. O kana mo nga ang gitawag na kana og super grace level, gitawag kana og napuno ka na, okay? You are pleroma. Puno ka na sa pulong sa Dios, puno ka na sa mga kanang kasangkapan nga hatag sa Dios kanimo, ug ikaw nagpahimulos, o mao na nga nakaabot ka na niya ng ang gitawag na to capacity stage. Okay, now kung mo ikabubuton sa Dios nga ang tanang mga magtotoo makakabot sa full knowledge of the Word of God, nga mao ang capacity stage, na nakay katakos sa pagdawat og mga panalangin, katakos sa pagkinabuhi, katakos sa kalipay. Now, atong nakita nga ang matag magtotoo gi manduan sa Dios sa pag-produce og divine good, which is equivalent to gold, silver, and precious stones. Definitely, sa diha nga ang magtotoo, magpositibo ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios, kini mo resulta og spiritual growth. Okay? Now, on the other hand, sa diha nga magtotoo turns negative, di na siya ganahan, wala siya kainit, okay? Nabugnaw na siya sa iyang pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios, kini mo resulta in a lack of spiritual growth. Hence, naanay gitawag na to stagnation of the spiritual life. Naanay pagpundo, mihunong ka naman. Ang gawas niya na you retrogress, moatras ka na in growth, o naanay panginahanglan nimo ang pagpadayon o sa relearn the categories of doctrine. You have to relearn. Imong tunan o sugod na po ka sa uno. Okay, now, ingon nga review, ingon nga paglabas sa itong panumduman.
Doon na may tulo ka hugna sa plano sa Dios na sil-sil na magyud nato apan agi og pag labas lang sa atong panumduman nga. Ang phase 1 mao ang salvation, Acts 16:31. Ang usa ka di magtotoo nga makadungog sa maayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas o siya mo gamit sa iyang pagtuo. Okay? He uses faith in believing in Christ as Savior. Ang pangutana, doon sa mga matang sa pagtuo kining atong gisgutan. What kind of faith is this? This is called activated faith. It is faith in the soul. O kini kanang pabuhi pag-usab, pagpalihok pag-usab, activated by positive volition tungod sa iyong pagkapositibo. Mao na kanang pabuhi. Okay? Now, all members of the human race na ay nanag-iya ni ining mong pagtuo as a part of the essence of the soul. Bahin mangud ni sa atong kalag ining pagtuo. Okay. So sabta pagayo kay paminaw buksi pagayo kanang imong dunggan aron klaro gyud nimo. Now, of course, most people sit down and eat and nagani mga magtotoo with some knowledge of the Word of God. Usually, magampo sila, mangayo sila sa panalangin sa Diyos. Yan ang ilang pagkakanon, matang sa pagkaon. But a lot of people with the hundreds and millions and billions every year, matag adlaw, nga mo lingkod na lang sila, eat something, and they just slap it down, and wa sila magunahuna much about whether or not kana makahatag na nila kaligon sa lawas or it's going to kill them, especially in this country niining nasod. Kay sila nalingla sila, they just assume that it's going to be beneficial and not harmful. And you know what I mean? So, ang matag usa ana niining pagtuo ingon nga bahin sa kinaiya sa iyang kalag. Apan kun bahin na sa kaluwasan, ang pagtuo kanang punting kini ngadto kang Ginoong Jesucristo. Ug mao kana ang gitawag nato activated faith. Og unsay naga-activate nini, unsay nagadasig nini, ang positibo nga kabubuton. It's activated by positive volition. Now, ang unang hugna sa plano sa Dios, no? Okay? Unang hugna is salvation. And 1/60th of a second human gyud kanang tawhana mo dawat kang Kristo ingon manluluwas. He immediately moves into phase 2. Kanang musud siya dayon sa hugna nga ikaduhang hugna sa plano sa Dios. Human gyud siya mutuo kang Ginoong Jesucristo. And phase 2 ining plano sa Dios extends at the moment of salvation nga girepresentahan sa cross as far as the church is concerned. Okay? Mo extend kini niya nang higayon nga siya naluwas ngadto sa iyang physical nga kamatayon or the rapture, whichever occurs first. Now, kung physical death magaling, ang magtutuo goes out. Okay? Either the sin unto death or dying grace. Duha man ka klaseng kamatayon nga masinati sa magtutuo. Either sin unto death or dying grace. Now, kung bahin magaling sa rapture, sa simbahan, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. And that we who are alive and remain
shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Mo ka nag-iingon diya sa 1 Tesalonica 4:16 ug 17. Rapture. But whichever comes first, unsa may muna, ang magtotoo then moves into phase 3 sa ikatulo nga hugna sa plano sa Dios, which is the eternal state. Okay? So, salvation faith mo na gitawag og soteriological faith. Mao kining klaseng pagtuo on the Lord Jesus Christ. Apan ang phase 2 faith is the faith nga gitawag og faith rest life, nga nagkahulugan og ang pagtuo gipunting na ngadto sa pagkahibalo. Okay? Pagkaalam sa pulong sa Dios, knowledge of the Word of God. Now, so there is a parallel here in the principle of appropriation. Ang pagtuo mao kini ang ingnon ta paagi mechanism sa pag-angkon o kinabuhing dayon, o kini mo resulta in the acquisition, ang imong pag-angkon na gyud sa kinabuhing dayon. Faith in phase 2, ang pagtuo diha sa ikaduhang hugna sa plano sa Dios, kini nagkahulugan og ang Dios mo atong gamiton lang ni pulo nga impute sa grace blessing ni anang maong magtotoo diha sa ikaduhang hugna sa plano sa Dios. Spiritual blessing and temporal blessing mao kana ang hatag sa Dios diha kaniya. Og diha sa phase 1 balik ta. Phase 1, faith on the Lord Jesus Christ, kini nakahulugan nga ang magtotoo karon, magtotoo naman siya, is delivered from the lake of fire. Giiway na siya. Nalingkawas na siya ikan sa linaw sa kalayo. Diha sa phase 2, ang pagtuo nga gitawag nato pagtuo nga matang sa pagtuo nga nagdala og pahulay, faithless life. Kini nakahulugan nga ang magtotoo gipalingkawas siya, giiway siya sa kanang deprive him from divine blessing. You see? Mao kana ang Yahweh nga dili siya di niya mapahimuslan ang divine blessing. Ug kana, this is the byproduct of positive volition toward the Word. Okay? So, diha sa Santiago 2:14-26, wa ni hulagway is not describing phase 1 faith, kundili phase 2 faith. Sabtag yun na. O kini, nagaingon nga, kung ang magtotoo, anaan na siya activated faith, automatic siya. He is automatically going to produce divine good. Automatic. Siya. Nagitawag sa context din, he has good works. Okay? Kung ang pagtuo is activated by positive volition, kini mo resulta sa iyang produce og divine good. If the faith is not activated by positive volition, then kini ingnon ta nga deactivated or neutralize tungod sa iyang negatibo nga kabubuton nga mo resulta sa production sa unsa man matang. Unsang matang sa mahing buhat? Tawhanon ba o Diyos nun? Tawhanon. Nga gitawag kini sa pulong sa Diyos, dead works, patay nga mga binuhatan. Kasabot ka? Therefore, ana ay ingnon tag equation nga atong makita. Atong makita ni ron, di madugay. Now, okay, so ania ang cross.
ang cross nagarepresentar sa kanang point of salvation. Okay? Now, entrance, ang imong pagsud sa imong pagkahiusan ni Kristo, entrance into union with Christ, position of eternal life. Mao ni ang mga panghitabo niya ng magtotoo nga midawat sa kaluwasan. Entrance into union with Christ, position of eternal life, atagan siya kinabuhing dayon, mahimo na siya ang sakop sa harianong panimalay sa Dios, o ang hingpit nga pagkamatarong sa Dios i-impute diha kaniya, o siya positionally sanctified. Mao na ni ang sanctification. Nabalaan siya. Mao na iyang kahimtang. Gibalaan siya, kanang pinili siya, predestined siya, nahimo na siyang magtotoo pare, magtotoo saserdote, and so on and so forth. Ang iyang nga suwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, na never to be blotted out. He is now kanang sanctified. Okay? So, that cannot lose. Dili na mawagtang ka ng iyang relasyon kang Ginoo Jesucristo. Hangtod na. Now, dire sa ubos, okay, this is the atong review man eh. Mo ni gitawag og Operation Bottom Circle. Kaya human naman taghisgot sa Operation Top Circle. Ang imong pagkaluwas, eternal naman ang imong pagkaluwas, o wa na'y pagkatangtang ang imong paghayo sa Dios, pinagis yung pagtuo kang Ginoong Jesucristo, mao ka na ang Operation Top Circle. O diri karon ang Operation Bottom Circle, mao ni ang laingan ni is temporal fellowship with God. Kanang inon ta temporal ang butog dun sa Binisaya, og ingnon na lang nato temporal nga kadiyot lang og temporal fellowship. Temporal sa ato pa matangtang kini. Ano sa man matangtang kini fellowship? Kining fellowship with God matangtang ni sa panahon nga makabuhat ang sala. Okay? So temporal fellowship with God, mao ni ang nasud sa Operation Bottom Circle, okay? Sa ubos. Temporal fellowship with God, the feeling of the Holy Spirit, redeeming the time, God's spiritual rest. Mao ni ang nakalista nga atong masinati diha sa Operation Bottom Circle. No, kini temporal. Nganong temporal? Sa ako nag-iingon di padugay nga temporal kini tungod sa panahon nga makasala kita, matangtang kini. Okay? This is going to be removed. So therefore, ang magtotoo na igawa sa fellowship apan ang iyang permanent relationship din na matangtang. Okay? Once saved, always saved. Once a member of the family of God, always a member of the family of God. No man, no principality, no power, not the demons can pluck you out from the hand of God, from the love of God. Di na ka matangtang. Apan ang imong temporal fellowship, kanunay katangtang. So, depende ka na sa imong volition. Depende sa imong kabubuton, free will. Kaya naman tayo kapilian. Buot matang kanunay tang so diha sa atong temporal fellowship, or once in a while matangtang. Mao ka na. Okay. Here is where the believer is walking in light. Sa diha nga naa siya sa temporal fellowship with God. Wa man siya sala. Okay? So it is possible then gawa kay sa ingon nga Kristohanon. Ang uban lang may yun sila. Imposible man ang gawa kay sa. Posible. Gumikan sa atong kabubuton. You see? Mao lagi nang gitagaan tag
kanang hingpit nga kabubuton, total freedom of choice, aron ipagamit kana nato. Mao na ang kabubuton sa Dios na iyan na nang gilatid sa iyang mga pulong nga atong ipangtun-an. So sa diha nga ikaw kanang anaa magapuyo sa imong dapit nga may gahom sa Dios, the position of strength, the protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, mo ni mga synonym. Okay? The protocol plan of God, naa ka sa sword, you're redeeming the time, naa kay spiritual rest, nga gisangkap sa Diyos kanimo, ikaw na punan Espiritu Santo, naa ka sa temporal fellowship with God. So, mao ka na'y dapit nga diin ikaw nagalakaw diyan sa kahayag, you're walking in light, nagalakaw ka sa kamatuoran, you're walking in truth, nagalakaw ka pinagi sa pagtuo, you're walking by faith, o here, because the believer is in fellowship, kini nagpasabot, there is no evil sa iyang kinabuhi. Wala. There are no mental attitude sins, there is no motivational sin, there is no lingual sin, there is no over sin, none. Wala. So, limpyo ka. Mao ka na. Ang atong gitutukan, the doctrine of sanctification. You are now in the phase 2 of the 3 kinds of sanctification. Kaya ang una kong sanctification, positional. Diba? Sa imong pagka-dugtong na kang Ginoong Jesucristo, positional ka ng sanctification. Karon sa ikaduhang bahin, ikaduhang hugna, sa plano sa Dios, ikaw nagpadayon sa pagsibog sa unahan, nagaabante sa imong Kristiyanong pagkinabuhi, nagapadayon ka sa imong pagbuylo, spiritual momentum, wa na kay lingi-lingi, padayon yo ka sa pagsibog sa unahan, you're advancing as a believer. Then kanang wa kay kanang mga sala, bisag sa pa mga sala, basurauna, sa dila, sala sa buhat, wala. So there is no sin in your life, which means nga duna nakakaroy relax and powerful mental attitude. Tungod kay ana na kay doctrinal orientation, nahiluna nakasa na kanang baid nagyud kas doktrina, na nakay doctrinal objectivity, ang imong gitutukan mga kaayuhan nagyud sa imong Kristiyanong pagkinabuhi, doctrinal confidence, na nakay pagsalig, pagtuo, paglaom nga gibasihan lamang ang pulong sa Dios, ug naa kay doctrinal courage, na kay kalig-on, kaisog nga base sa pulong sa Dios. O paminaw, the greater the knowledge of doctrine you possess, the greater the doctrinal confidence, and the greater the spiritual self-esteem. Ang imong pag-angkon sa kaugalingon nga lig-on ka na, may ego ka ng kabaskog, kaisog, kalig-on, self-esteem sa imong worth, self-worth, ug na kay doctrinal orientation. Maayo nagyud kang pagkahiluna diha sa doktrina. O ikaw mag-aangkon ini sa imong kinabuhi. You see? That is already gitawag nato og kanang life beyond gnosis. Kasabot kaniya na. So, kini mo abot ra ba nimo ni kining mga pag-antos, kay ato bitaw ning gisgutan nga kitang tanan mo antos man, kay usa man kana sa kanang provision sa Dios nga all believers will suffer. Duha ka klase mang suffering, na may suffering for blessing, suffering for discipline. Depende o ikaw nahibaw na po kaniya ng
kanang mechanism niya na. Okay? So, nakipag-antos according to the will of God. Naanas pulong sa Dios, ha? Oh, by the way, kining tanan nga itong isgutan na naa kini sa pulong sa Dios. Na nimo mo dawat ka ba niya na o di? Imuha ang kanang hukom. You have the freedom of choice. Now, kunya na po kay gitawag og compassion suffering. Na kay compassion, na kay pagbati og kanang na kay kahangawa ngadto sa kanang ubang mga katawhan, ubang mga magtutuo. Or labi na itong mga di pa magtutuo, you have compassion suffering alang sa kaluwasan sa mga dili pa magtutuo. O na kay compassion suffering for the spiritual growth sa mga magtutuo. Imong isig ka Kristiyanon. Now, ang usa ka magtutuo nga nahigugma sa pulong sa Dios, the happiness and the love is so fulfilling. Nabihan gyud sa pagkanindot o imong sination. It is so wonderful that you want all other believers to have the same thing. Yes. So, karon ana kay compassion suffering for believers. Now, to get plugged into the Word of God, because He wants them to have this same spiritual blessing that He has. Buot niya nga maangkon usab sa ubang mga isig ka magtutuo niya. You see? And He wants them to have the same divine viewpoint, historical impact, o ministry nga ang matag magtutuo unta will function with doctrine dinhi sa ikaduhang hugnas plano sa Dios, phase 2. Now, He wants them protected from evil in life. Mao kadang masinati sa maong magtutuo nga nagatubo. He wants problems solved and problems prevented. Mao ni gitawag nato compassion suffering. Nagasuffer man ka, kibuot man kang masinati sa ubang mga magtutuo ang imo nakaronggi sinati. So, buot niya nga masulba nila mga problema or prevent problems. Mao na compassion suffering. Kasabot ka. Okay. And God tests these believers. Suwayan ang mga magtutuo. Kita nga mga Kristiyanon, pagasulayan ta. Sometimes, ang Diyos mo suway ka nato sa, pinaagitingalis kauswagan, prosperity. Or sometimes He tests us with adversity. Depende sa kabubuton sa Diyos. Sometimes with both. Okay? Now, and then, ana po'y gitawag na to pagsulay or suffering that comes from the evil of others. Ang atong pag-antos, nagagikan kini o gumikan kini sa mga kadautan sa uban, the evil of others, the evil of unbelievers, kadautan sa mga di magtutuo, kadautan yadtong mga magtutuo nga na hisimang na hisukamod na sa Kristiyanon Panginoon, reversionistic believers, o pag-antos because of the evil of Satan and the demons. Now, but because the believer is in fellowship dinhi, mao ni ang gitawag og the branch and the vine analogy, kaamgid nga na mabasa nato sa Juan 15 ngadto sa 7. No, Juan 15 bersikulo 1 ngadto sa 7. Okay? Therefore, he is productive of fruit na ay bunga. O kining maong bunga gitawag kini pagbuhat niya sa mga bunga, production of fruit, it is called the production of divine good. Diyos nun nga mga maayong binuhatan. Diya sa Juan 15 gitawag ni og bunga. Diya sa 1 Corinto 3:12 ngadto sa 15 gitawag kini og bulawan, pilak,
o mahalong mga bato, silver, gold, and precious stones. Now, okay, so timan nila 1 Corinthians 3:12 through 15. Now, in the context here, kinigitawag o good works, maayong mga binuhatan. It's divine good. Diyos nun nga mga maayong binuhatan. Og ang divine good, may kalabutan kini to fulfillment of the will of God. Atong pagtuman sa kabubuton sa Dios, o kini may kalabutan usab at the same time sa spiritual love. Tungod kay divine good means it's the highest and the greatest good. Sabtagina. Now, in which ang magtotoo di lang kay not only acts in his own best interest, but the execution of the will of God, ang iyang pagtuman sa kabubuton sa Dios, sa iyang pagpahiluna ngadto sa pagkamatarong sa Dios, ngadto sa hustisya sa Dios, ngadto sa kasayo sa Dios sa tanan, omniscience, ngadto sa iyang sovereignty, iyang pagkalabaw makagahom, ngadto sa tanang aspects of the divine essence. Kasabot ka? So, but he is adjusted to the standards of the Word of God. Pinagi sa iyang sayod through knowledge of the Word. Kay nasangkapan naman siya sa mga pulong sa Diyos, diya sa iyang kalag. And therefore, he acts in his own best interest. And he acts in the best interest of others. Mao na divine good. Okay? Ug kana the greatest good for the greatest number. Ug tungod nga naga-produce man siya divine good, automatic siya. He automatically, he has divine viewpoint, historical impact. Diya siyang kaugalingon tungkol kay every act of divine viewpoint matag buhat o lihok sa iyang pagtuo. Every act of positive volition and courage, and then mao kini ang maghatag og gahom niya to keep on going. Tuod kaniya. Okay? Mao na nga siya nag-produce o gitawag nitong spiritual momentum diha sa iyang kalag. Apan naapod siya divine viewpoint, historical impact, and influence ngadto sa uban nga kana nagkahulugan og iyang influence ang mga dili magtotoo sa pagdawat kang Kristo nga ilang manluluwas, og siya naga-influence sa ngadto sa ubang mga magtotoo aron sila magatubo spiritually by assimilating Bible doctrine. Kasabot ka? So he influences other believers who are functioning with the faithless life sa pagpadayon. Keep on going in doing the right thing. God the Holy Spirit sa iyang post-salvation ministry nagapakita sa maong magtotoo nga siya nagabuhat sa husto nga paagi. He is doing the right thing. Okay? And ang iyang pag-influence sa mga magtotoo who may be out of fellowship. Okay? Daghan sa mga igsuon na itong mga magtotoo nga gawas sila sa ilang pagkikabitay sa Diyos, nga unta sila, they get their attitude changed. Mausob ang ilang pagtagad ngadto sa pulong sa Diyos aron sila maka-rebound, makasugid sa ilang mga sala, and then get back in fellowship and get plugged into the Word. So, and listen, this is the kind of believer nga ang Diyos mugamit. Okay? This is the kind of believer that God uses. He also operates, okay, gawas pa nini,
ang kahimtang sa mga magtotoo, siya nag-operate with the 4 laws. Laws of liberty, laws of love, laws of expediency, and laws of supreme sacrifice, in which he orders his life in such a way nga siya na adjusted gyud ngadto sa unsa standards sa kamatuoran sa pulong sa Dios nga gisangkap sa Dios ngadto kaniya. No excuse for a believer to reject doctrine. Mao na wag yun siya ikapangulipas that he would reject doctrine, and no excuse sa usa ka dili magtotoo to reject Christ as Savior. Kay ngano? Tungod of the manner in which he conducts his life. So, ana ay equation. Ako giingon nimo di ba kaganiha, there is an equation related to faith and deliverance. Now, ang matag magtotoo, ana siya kaakuhan. Mao ba na Visayan? He has the ability na siya kahimuan, makahimo siya sa pagtuo. Og that is faith resident in the soul. Og sa bahin sa kaluwasan in salvation, ang tumong sa pagtuo sa mga magtuto, the believer's faith, mao si Ginoong Jesucristo. Unsa man tong gipangutan na sa mga sundalo nga nagabantay nila ni Silas, o giingon nga, sirs, what must I do to be saved? Unsa may gisulti sa Acts 16:30 and 31. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So mao na, in salvation, ang pagtuo gitumong lamang adto kang Ginoong Jesucristo. Kaya ang mga buhat kapitulo 4 versikulo 12 nag-ingon usab sa in English, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Klaro man na kayo nga pagkapong, there is only one way to get eternal life, ug kana maong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. There is no other way to get eternal life. Wala. It is believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao na ang kaluwasan. Kasabot ka? Now, adto tas phase 2. Ikaduhang hugna sa plano sa Dios. We have the believer in Jesus Christ. He still has faith na pa siya pagtuo nga naa diya sa iyang kalag. Sa laing pagkasulti, he still has the ability to believe. Basta? But now, ang object sa iyang pagtuo na usab from one portion of Scripture, and the one portion of Scripture in salvation is every portion of Scripture related to the gospel message. Apan, he has already passed through that barrier. Kay mituo naman siya kang Kristo ang ingon nga iyang maduluwas. Now, ang tumong sa pagtuo niya ng maong magtutuo naman siya, becomes the totality of the Word of God. Dispensationally, kung ako paglugangan, categorically understood. You cannot understand. Nobody can understand the Bible if we don't understand it categorically. Pananglitan. Kung mubasa ka gikan sa libro sa Genesis 1 ngadto sa Esther kapitulo 10 dito sa daang pagsada, that is the historical section. Ikaw tutok with a category. Ang tanan nga mga kategorya sa pulong, apan ang basic category, una-una nga kategorya with which you are dealing there, mao ang category of history. Okay? History, ang kasaysayan. Ang kasaysayan, mao kana ang record
sa ingnon ta paglihok sa mga kanang hitabo, the progression of events in the current time setting nga gitawag natong chronology. Kasabot ka? And they occur therefore at a given time. Di kay given time frame, and in a given geographical location. So, ana atay chronology sa kasaysayan o gitawag og geography nga kini langkob kini into one without talking any of the categories of doctrine per se. So, nalakip niya ng maong kurso, mao kining economic system o ang cultural system, the norms and standards, the values they have, the customs they have, ang ilang mga kustombre, ang economic system, ang military background, ang mga gubat that were fought, o ang mga skirmishes that they were involved. Kining tanan is what we call the isagogics. Kini mao ang background, but it's there, resident in Scripture. Anadias balang kasulatan. Panglatan, Noah's Ark today, geographically up at Mount Ararat. Okay? It's been there. Sukad sa Genesis, Kapitulo 9, since it landed there. Now, after they were on the ark for over how many years? 1 year. Okay? Usa ka tuig sila. And then the water receded, mihunob. So, they went back to becoming the great fountains of the deep that had burst forth the cause of flood. Now, miuan mas pila ka adlaw. It rained for 40 days and 40 nights. And ang sagad sa mga tubig, however, came from the fountains of the deep, of the great deep. That's what caused. Mao katoy hinungdan nga unsa. Mi saka at such high elevation ang tubig, as higher than, of course, today, of course, the highest mountain ranges. Kining mountain ranges tulay sa kabukiran ni in out of the east, Silangan, Sidlakan, karon. So, categorical Bible doctrine. Ano gitawag nato? The believer's faith is directed ngadto sa pulong sa Dios. O kini misugod kini uban sa iyang kahibalo, iyang pagsabot sa doktrina sa divine essence. Ang Diyos nun nga mga kinaiya. Unsa ang Diyos, kinsa ang Diyos, and then the barrier on the doctrine of soteriology. Kini soteriology bahin kini sa sala, kaluwasan. Okay? Kaya ang sala, hamartiology man. And then the doctrine of eternal security. Doktrina mi kini nga naa sa pulong sa Dios. Doktrina bahin sa unsa security. Unsa may security sa Bisaya, mong kasiguruhan nga hangtod sa hangtod na. And then the doctrine of understanding spirituality and carnality. Mao ni ang atong paghisgutan, and divine discipline and rebound, and then the faithless life, o uban pa. So this is basic Bible doctrine. Now, with the unbeliever, bahin sa dili magtotoo, we will take him up first. Unahan na to. Here is the stimulus, okay? Imagine na lang the drawing of stimulus. Kung nahibaw na po kag unsay imong masod diha sa imong una bahin ining stimulus, kay kining stimulus pag-awhag, pag-agda sa plano sa Dios with regard to the unbeliever.
So, mao na kini ang gospel message, mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Unsa man ang maayong balita? Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao na ang maayong balita sa kaluwasan. Kung buot kang maluwas, tumuo ka kang Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesukristo sa atong nahibawan, namatay in spiritual death tungod sa mga sala sa tanang sakop sa tibuok kaliwatan sa tao. Didto siya namatay sa krus. 1 John 2:2, nag-ingon kini sa in English, He is the propitiation for our sins, and not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Hebreano 2:9, He tasted death for every man. Segundo Corintios 5:14, we thus conclude that if one died for all, so we call a first-class condition in the Greek, sa Grigong grammar, kana nagkahulugan, it is true. If one died for all, and it's true that he did, then all is spiritually dead, patay spiritualmente. It is also true na ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao are born spiritually dead. So, si Ginoong Hesukristo namatay alang sa mga sala sa tanan. Tungod og alang sa mga sala sa tanan. Now, in and of itself, wa na makaluwas anybody. That didn't save anybody. Unsa may kaayuhan yan? What it did was to provide salvation for everybody. Pagsangkap, paghatag, pagtanyag, I think that's the right Visayan, pagtanyag sa kaluwasan, alang sa tanan. Apan, may bawaan man nato sa atong pagpadayon ka, ang kinabuhing dayon, gasa, it is a gift. Unlike any gift, it is free to the recipient of the gift. Why bayad ka na, libre ka na, tungod kay ang nagahatag has already paid the total price. Mao nga ang kaluwasan libre to the human race, because Christ did all the work dito sa cross. But like I said, like any gift in life, the individual who is the intended recipient of the gift, nga na lambigit, must make the decision to receive the gift. Basta. And that's a matter of freedom. Now, tingali sa imong kinabuhi, na kay mga inigugma who give you things, and you have never turned down a gift. The one who is the intended recipient of the gift, ana siya kapilian as to whether or not mudawat siya niini nga maong regalo o gasa. And when the true gift is given with no strings attached, otherwise it's not a gift, it's an exchange, it's a bargaining chip. Basta? But ang tinuod gyud nga gasa, wa gyud gitawag og strings attached, wala. There's nothing that has to be given sa laing pagkasulti in return if it is a true gift. Kaya ang tinuod yung gasa nagkaulugan kini nga ang nagahatag mibayad na kanas total price, ug ang dumadawat ang recipient is totally free without any other conditions to either accept or reject the gift. Ug mao na nga ang episode 2, 8 ug 9 nagaingon, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a what? Gasa sa Dios, it's a gift of God, not of works, dili sa mga binuhatan, lest anyone should boast.
Klaro kayo ka na. It's that lucid, clear verse, isn't it? So, here is the provision of salvation. And this is the stimulus na akong gihisgutan nimo. This is the stimulus to all members of the human race. Alang sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Now, ang tanang mga dili magtotoo, all unbelievers, all members of the human race, ana ay kabubuton. Gusto? Kanang kabubuton sa pagpili. No kagawasan. That freedom of choice with the positive pole and negative pole. Ang positive pole may ingon og oo mudawat ko. Ang negative pole may og dili ko mudawat. So, bahin kini sa imong kabubuton. The desire pole and non-desire pole. The softness pole and the hardness pole. The honesty pole and the dishonesty pole. O paminaw. If the unbeliever, he receives knowledge of the gospel message, kini musod sa iyang mentality nga naa sa iyang kalag. Na siya ay pagtuo, resident, mao ka na ang gitawag nitong appropriator of the soul. And sa diha nga kining maong kasayuran mo sud ngadto sa iyang mentality, sa iyang kalag, ang Dios Espiritu Santo karon, He causes the unbeliever to comprehend it, sa pagsabot niya na, to understand it, and to perceive it. O sa samang bahin, sa sama at the same time, ang Dios Espiritu Santo mopakita sa maong dili magtotoo nga this is the true way of salvation. Ang Espiritu Santo mopaklaro gyud nga mao kini ang tinuod nga paagi sa kaluwasan. It is the truth. And He convicts the unbeliever of the unpardonable sin, ang sala nga dili na mapasaylo. And this is cycled here in the command post of the soul. Gipatuyo kini. Gipalibot kini. The volition of the unbeliever. Ug tungod kay siya nakasabot niini, it is therefore a stimulus to which he has to respond. Og siya mutubag niini. He responds. He either responds positively or responds negatively. Apan ang dili magtotoo nakasabot, if the information is given to him, if the gospel message is communicated ngadto sa dili magtotoo in a language nga masabtan niya, then ang di magtotoo mo atubang niini as a stimulus, og he is in a fork on the road and he has to take it. He either has to respond positively, positibo siya, mayon siya, go, mudawat ko, or accept Christ as Savior. Okay? He either has to respond positively and accept Christ as Savior, or he has to respond negatively o iyang isang likway si Ginoong Jesucristo nga manluluwas. There is no other alternative. There is no third option. Now, ang mga di magtotoo who are negative sometimes throw up a third option. Ay uban, I don't understand what you are telling me. Ingon ang uban, I'm not smart enough to understand it. I don't talk about religion or politics. What about the heathens in Africa? Ano yung ilang mga pangutan na mo ni ingnon ta mga smoke screens kini. No. To try to get that proverbial monkey off the back of the unbeliever. So, di na kinahanglan siyang matubang sa spiritual pain that is going through sa iyang kalag. And the pain is nga siya nakumbiktar yan ang sala nga di na mapasaylo. And it is a painful thing sa mga tao who are negative toward Christ. That is, unbelievers who are negative toward Christ. Negatibo yun. Sa likway yun nila.
to face the reality of their own hardness of heart and change their attitude. Moron ta ang ilang buhaton. But when they are informed that ang ilang negatibo nga kahubot on their rejection of Christ as Savior is going to send them to the lake of fire, mao na makapabanlod nila dito sa linaw sa kalayo, it is that threat, that kanang pasidaan of punishment, kana that maximizes the pain as designed to bring about an avoidance procedure called, itawag nilang fire escape. It is painful. Sakit nyo kayo sa mga di magtotoo to be convicted of the unpardonable sin, even though he knows the gospel message of the truth. O glabaw pag ka intensely painful for the unbeliever to be warned, pasidanaan sila about going to the lake of fire and spending eternity there. Tiyan mo na, hangtod na kanas kahangturan. Hinoon, it is most painful for an unbeliever to wind up there, di ba? So, kanang hulga, the warning, pasidaan about the lake of fire, ug ang pasidaan sa sala nga di na mapasaylo, mao ni maka pasakit, cause pain and discomfort ngadtong mga di magtotoo. That is why they have all kinds of smoke screens. Daghan gyud sila mga pasangil, mga unsa na pagbalibad that they throw up like I don't talk about religion and politics. Sagdi lang ko, mind your own business. Kaya di ko interesado. Apan painduma na to ni sila. The day will come, ang adlaw moabot, nga ang matag unbeliever, matag dili magtotoo is going to be interested. Kaya ang negatibo nga kaubuton is not going to go on forever. Di na nahangtod. It haunts to death to the unbeliever. Basahan ng Lucas 16:19 to 31. Kadtong dato nga tao, namatay ni siya, they had a great funeral. Ibuot nila nga ilang pasidunggan gyud the memory of him, especially those who have inherited his wealth. Excuse me. Apan ang di magtotoo, nakakita sa lawas, the body was there, and they had a funeral. Nya ilang ilubong kini siya. Nagbangutan sila sud sa 30 dias. But he has been mourning for 30 days in torments. And it was just getting worse. Kanam ug kagrabe. That rich man went to torments. Ibawtan niya na. Tungod kay iyang gisalikway si Kristo nga manluluwas. Not because he was wealthy. Kaya ang iyang mga kaadunahan, iyang mga salapi, he left all his wealth behind on the earth. And now, he is eternally poor. Kinapobrehas tanan, hangtod na sa kahangturan. And he has two requests, duha, ang gihangyo sa atong mainumduman. Or you may not recall, there's Lucas 16. He wants Lazarus nga motuslob siya sa iyang tudlo niya sa tubig o aron touch his tongue. Kay miingon na siya, I'm constantly tormented in this flame with pain. I am dehydrated. O nasayod ka bang what it's like to be dehydrated? It's very uncomfortable. What's that? And his second request, na pag-ikaduha, mao ang pagpadala ni Lazaro balik, to send Lazarus back. That is his second request to Abraham. Ipadala si Lazarus balik ngadto sa balay sa akong amahan tungod kay
Doon na pa ko'y 5 ka mga igsoong laki. Lest they also come to this place of torture or torment. Nagkaroon, compassionate na siya. Naibaw siya duha ka mga butang, it's too late for him. It's not too late for his brothers. But he knows of his brothers now. This rich man in torments. It is true of all unbelievers, tinood ni. Nga tuwa sa kasakitan, torments, kapaitan. They have a very clear understanding of the issue of the gospel. It is absolute. It's in their face. They know that if they don't accept Christ as Savior on the earth, ang bisag kinsang di magtotoo is going to wind up sa maogyapong dapit torments. And unbelievers in torments do not want anybody else to go there. You see, ang Lucas 16:19 to 31, dili ni parable. It's never referred to as a parable. Now, kining dato nga tao is going to torments. And that is the warming up spot alang sa great white throne judgment o gikan niya na ngadto na sa lake of fire, where the unbeliever is tormented day and night forever and ever and ever, forever. Now, therefore the threat, ang hulga, the conviction of the unpardonable sin of remaining negative sa iyang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluwas, kini will produce great discomfort and stress sa kalag sa dili magtotoo. O kini gidisenyo sa Dios nga Amahan. It's designed by God our Father, and in the convicting ministry sa Dios Espiritu Santo to accomplish that. Ikaw ako, don't lead anybody to Christ. Dili ta maka kanang lead anybody to Christ. Tay dili kita makahimo niya na it is God the Holy Spirit who does it. Kasabot ka. Ato lang ihatag ang mensahe. The believer is working for the divine post office. He is just delivering the message, the mail. Unsa man ang message? Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. You and I are powerless to cause an unbeliever to understand the gospel message. Wa tay katakos, dili ta makahimo niya na. Wa tay gahom. Or to convict him of the unpardonable sin. Wala. Since this is supernatural, ang Diyos Espiritu Santo ra who does it. And He always does it when the gospel is presented. Ang iyang scalpel, so may Visayan scalpel, kanabang kurta nga idisdis, kung mag-opera, his scalpel is the Word of God. The sword of the Spirit is the Word of God. Imong basa ka na sa Hebrews 4:12, Ephesians 6:17, Hebrews 3:7, and following. Ang tingog sa Espiritu Santo is the Word of God. Ug ang Diyos Espiritu Santo is one of His salvation ministries kini in His convicting or His pre-salvation ministries. Mao ang iyang convicting ministry sa sala nga dili mapasaylo nga kanang aron makonvicted gyud ang di magtotoo niini, unpardonable sin of the unbeliever. Way lamang ang mga di magtotoo niini. They don't know this. If you present the gospel, kung imong kanang padayag ang maayong balita sa kaluwasan, some believers present the gospel to the unbeliever. If the unbeliever is negative, negatibo, he will look that believer and take it out on the unbeliever. All the believer did was give him the gospel message. Paghatag ra sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. Kaya ang Diyos Espiritu Santo
he causes the unbeliever to understand it. Okay? The unbeliever is spiritually dead. Patay God. Sa man yung pagsabot. So he does not have an activated human spirit yet. So, ang Diyos, Espiritu Santo, is the one that causes the unbeliever to understand the gospel message. God has to explain it ngadto sa kanang mentality sa iyang kalag, ug ang Diyos, Espiritu Santo, mao kanunay ang mubuhat niya na. So, responsibilidad kini sa Diyos, Espiritu Santo. It is His responsibility. God, the Holy Spirit, is the one who leads anybody to Christ. Not we. Dili kita. That's God, the Holy Spirit's job, not ours. And the conviction, pagkumbiktar, bahin sa sala nga dili na mga pasaylo, unpardonable sin, you know what happens sa diha nga when people are uncomfortable. If they are smart, they try to get out of their discomfort. Stop. And there's only one of two ways for the unbeliever to get out of this unsa man. Change his attitude and trust in Christ as Savior. Mao kana ang recommended procedure. Ug mao lamang kana ang bugtong pagi to avoid the lake of fire. The only way to avoid it. The other way is forget about it. That won't solve the problem. Tungod kay mo gawas man gyud gihapon na. The next time God, the Holy Spirit, reminds the unbeliever on the gospel message from whatever source, or it's going to come up with death, then ulahin ang tanan. So the knowledge of the unpardonable sin, the knowledge of the eternal punishment in the lake of fire, gidisinyo kini to bring about this positive change of mental attitude. Nga diin ang dili magtotoo will always change his attitude from a lack of desire where he wants eternal life. O hinumdumi. Ingon nga magtotoo ni Ginoong Jesucristo na. You don't have to put pressure. Ayaw og hatagig pressure sa kanang dili magtotoo to make a decision. Don't ever try to put pressure on the unbeliever. It is God, the Holy Spirit, paminaw. Siya, Diyos ng Espiritu Santo, mo gamit sa kamatuoran. Nung kana, mao ang magahatag og proper pressure. And by honoring and recognizing the freedom, kagawasan sa di magtotoo, nga diin ka ng mong kagawasan na sa iyang kalag to accept or reject Christ as Savior, imong gi-assign ngadto kaniya something that's already there. His freedom of choice. Ug ang pag-honor nimo niya na, you are placing the full 100% responsibility upon him that incidentally is already there. You're just recognizing the reality of it. At yung padayon ni ugma. Ayo si piyata ang subay ni continue sa imong pagtuon ni. Kay mayroong danon, labing bilhon kini mga punto sa doktrina nga gikinahanglan atong masayran. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw pa namong dugang sa imong kamatuoran, labi na sa bahin sa kaluwasan o sa amo ng pagbalaan sa among kinabuhi ingon nga imong mga anak. Sanctification nga mao kini ang lintunganay gyud nga mga butang nga gikinahanglan among masayran ingon nga imong mga anak. Salamat to Diyos sa imong pag-iuban kanamo, pagpatinaw kanamo, pinagi sa pagtundo kanamo sa balang Espiritu Santo. Wala kami mahimo kung nala ikaw. Salamat to Diyos niing tanan. Ilabi na ni among Bible study through the YouTube
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos, gamita kini in a mighty way o sumala sa imong kaubuton. Salamat ning tanan o Diyos, sa ngalan ni Ginoong Kristo, ang bugtong manuluwas. Amen.